baka ko. Doon lang yun. Ayaw pre. Kanabis, bubukang tinuod. Oh no! Bang! Ayaw lagi ba? Dagan, Mike! Bukoy na! Alay na! Agalas gon! Damay pa ko! Sa manang gagmaya pa namang tinagayan, pre. Uy, naunsa ko. Grabe pong kapalahuboga po ni Muli. Daghanon ko! Mo lang, pre. Kani mo itagay pre, pun anay! Patay, pre. Awas-awas. Manataruhan, ino. Naunsa man ka, uy. Puno ra kay pre! Patay, pre. Dugay-dugay naman natutuwa makuyog si Lando, pre. O, gani. Dugay-dugay na gani. Abot ko sa tirada atong tawhan na to. Nga tagsa na lang na to makitaan. Nag-audition man tos Batang Quiapo pre! Uy! Dapat ba to siya sa Batang Quiapo nga? Nga itong forma di man to sa askihon kayo. Ay kaya sa nag-shot na po do? Primberto man yun? Pre! Oh no! Oy pre! Ali dire! Uy, pre. May gani kinakaabot ka sa last trip diri, pre. Atay pre, kisugo ra ba ko? Sugo-sugo. Kano sa bako kayong tumag sugo ko? Yung kagahi ka sa inyo, ha? Ay, diri. Samang ka, uy. Ay kaya sa muragagi chukwani ba? Imo pre! Ay kaya sa kagamera. Ay kaya sa dugay kita mahubo ka na. Ay kana ra day mong problema atong punan. Pre, ikot siya diyan. Ako sa isig tindog-tindog. Wala tamba sa barikos diyan. Lingkod. Ay barikos. Namorana sa ni. Isa gi pre, mura jug juice ba? Inana gyud na pre, murag checks ba? Magkadugay, magkalami. Uy, murag ako. Lan ba yato, pre ba? Kumusta naman tong pang chicks boy na to sa una? Sa may tirada na to ka. Chicks pre. No! Ang laki ko rin. Unsa pre? Unsay laki? Nagkana na siguro ng chicks na tilawan, pre, no? Aw, kung chicks lang pre. Mas daghan ang laki. Oh no! Kaya kasi nagagpuan ako ano? Patay, pre. Duda makuha ning Lando mo magnausap. Tanawang ni lingkuran. Oh, pre. So mo ka nga intukar matay mo almorana sa ni arsa man imong lubot. Mauwi na resulta sa hinili pre. Almoranason gyud na. Pre. Ngis ako. Balik ako. Pre, balik pre ha. Daghan pa kaya tang siya tuno dire. Tay pre di naman siguro tumbalik sa Lando pre. Sa mukha ng pisiya. Marag panahon na siguro. Namuladlad ko. Pre. Dugaya pang Lando yung balik. Ito sa mong balik dayon. Yung pati dugaya lagi. Ay siguro na na pre. Mabalik ra lagi na pre. Ang importante. Ang tagay. Lami adjud oy mura jugjus. Oh no! Ang dating Lando, Landoy na ngayon. Nice, thank you. Pre! Pre? Ikaw na? Yeah, this is me. And my body is my rules. Pre? Ikaw na? Nauna. Have a seat. Ay, pinipidyo na malingkod ka ron. Oh no! Ay, kabikam sa kuha kay luod kay ka. Ew, no choice na. Juicy pa. Oh no! Gawa ni Papa, oy, nagbiga-biga na po akong amahan na bayo, tugaan ako ni Mama, be. Oh no! Bis, ayaw ko kapika pa. Uy, kabalo to, dili tatalo. Gusto na to makuha ang corona sa... Oh no! Recto? Tingay doon pre, koto-kotohon nyo karon. Sa baka ko. Doon lang yun. Ayaw pre. Kanabis, bubukang tinuod. Oh no! Bang! Ayaw lagi ba? Daan na po ni ka dire? Kaawag-uwag na po ka? Ba? Ngayon na ako dire. Kinsa ko. Uy, pabongboang dayon, kanasakpan na. Kinsa ka? Ikaw raman akong bana nga bayot. Manghilabot manggaling kang dress. Bali pagyot. Di yung ka kasabot. Puspusan na lang tika.